Hello, Lieutenant Selvi Sales, sir. Maayong hapon, sir. Yes, ma'am, speaking. Yes, sir. Julie Naluab ni sir sa Miss O Radio 87.5 FM. Yes, ma'am. Okay. Sir, adunay nahitabo, sir, nga disgrasya kagabi. Sir, pwede ba may mga yung detalye ni sir? Yes, ma'am. Bali, sorry ka, ma'am. Pagkahapon nila, pagkagabi na nalita po, alas 8:50 sa Cagacion. Oktubre 18, 2025 sa may National Highway. Puro-Puno, San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ang involved ani nga mga vehicles, usa ka Yamaha Sniper 150 cc, dahil usa ka utility vehicle SD color yellow. Mura siya o mag-pick-up nga bantay kita, ma'am. Nga minivan, sir? Yes, ma'am, minivan. Ang sakay ni Yamaha motorcycle, mao si Tambay Dagupan Asapon sa kanalaki, 25 anyos. O residente sa Zone 7 sa may Balingasag, Misamis Oriental. Ang kini pong minivan, di maniho kani sa usa ka Mary Joy Valedor Agbo, 45 anyos. Minyo o residente kini sa Upper Sulana sa saan Misamis Oriental. Sumala sa investigation sa ato ang investigator nga mao si Police Corporal Junior P. Gonzales nga samtang kining mga sakyanan na biyahe sa opposite nga direction. So samtang kini sa pag-abot sa maong lugar diri sa Puro-Puno, San Antonio, kung saan Misamis Oriental, ang kining bantay nga multicab, kaingon usap kini sa kaingon kini siya sa seaside bay, o gimaneuver kini siya sa left turn. Samtang kining motorcycle nga gikan sa Balingasag, kaingon kini siya sa Cagayan de Oro City, nikalit kini siya og bangga ngadto sa multicab nga nag-left turn. Dahil mao kini ang hinungdan, ma'am, nga kining driver sa motorcycle nakahigagom og mga saman. O gidali kini nga gidala sa Hasaan Community Hospital para sa medical attention. Pero gi-pronounce kini nga dead on arrival sa diha sa mga alas 9:04 ang oras ni Dr. Gerondio L. Ramos. Samtang ang mga duha ka sakyanan dayon kini ma'am gidala diri sa atong police station uban ang driver sa maong minivan nga multicab. Ayan. Sir, follow-up question lang, sir. Police Lieutenant Sales, sir. Yes, ma'am. Nagkasuot ba og helmet, sir, ang kaning driver sa motorsiklo? Sabahin sa kuwan, ma'am, ang helmet niya wala niya natudok. Pero nasa dala helmet, sir? Siguro pero tayo mga inundan, gadali siguro siya. So ang helmet niya wala niya natulog ang helmet. So maugali po na ang amo ginakuan sa diri samtang kami maigayon ng check belt niya. Amo yung ginakuan, amo yung ginakatuman yun ang pagsulog ng taong helmet sa mga driver, sa mga simbol ng motorsiklo. Kay medyo dagan-dagan yun ang mga incident nga involved sa mga simbol ng motorsiklo. Sir, sa bahin sa nahitabuan sa insidente, sir, hayag ba diya nga part sa dalan, sir, or ngit-ngit? Medyo sa ngit-ngit kay diri sa mga highway, gamay pagin na portion ang mga butangan ng light. Sir, karon kumusta ang driver po sa minivan, sir? Inyo siyang gi-hold diya, sir, sa inyong police station? Yes, ma'am. Okay, maginis siya, ma'am, nga atogin siya ang i-hold. Dahil na-involved man siya sa aksidente. Pero sa pagkakaroon, ma'am, narilis na nato kay nagkasabot man ang both parties. Na dali ang katoang driver sa multicab, manubag na lang sa iyang civil liability sa maong biktima. So sa pagkakaroon, ma'am, wala na ato pagari ang driver sa multicab na kagawas na pinagi usap sa ilahang
compromise agreement na ilang pinirmahan sa pamilya, sa ginikanan sa biktima, kay kining biktima o sa kapilita o tao. So, ano nga nakagawas na ang driver sa Mantigat. Sir, pero sa inyong dugang investigasyon, sir, atol sa kaning paglawig sa kadalanan sa duha ka bikulo, di ba, nag-left turn ang kaning minivan? Yes, ma'am. Wala nakabantay ang motorsiklo, sir, or kaning kisay sad-an sa ilahang duha, sir, sa duha kasakyanan? Murag wala din nakabantay ang kuan, ma'am. Tungod siguro po sa kakusog sa yandagan, murag wala na siya kay naatay na bantayan gamay kay ang nakita ko, ma'am, ang driver sa pick-up may atong pwede mapangutana kay siya man ang buhi. Nakabantay siya na naikutok na kuan, nagdulong, pero nakalikot na siya. So, yes, ma'am, naliwag na niya yan, nakalikot na siya. So, nidali-dali pa siya o pakuan, aron unta nga dili siya matapon sa motosiklo, apan nasapon gipay wa na riya nakaya kuan ng Uber. Kaning minivan, sir, naba ni siya kauban pod nga mga pasahero? Naaga po nito yung mga kauban, ma'am. Pero salamat na wala ko na kuan sa ilaha, wala na injured sa ilaha. Atol sa mga insidente, sir, wala po dingon nga natumba ang minivan? Wala naman dyan, ma'am. And asa nagkaroon ang kuan, sir, patayng lawas po sa driver sa motorsiklo, sir? Ang pataylawan ko na dito sa Panimalay sa iyang mga ginikanan, hindi ka na dito, gitan sa tumina naman sa hospital. So, gitan sa hospital, kailangan ko nga dito sa Panimalay sa iyang ginikanan. And daghang salamat, Police Lieutenant Selvio Salas, sir, ang Deputy Chief of Police diya sa may Hasaan Municipal Police Station. Karon, sir, daghang kagigayon, sir, alang sa pagpadangat sa imuhang mensahe pod, pahinumdom, labi na gid sa kaning mga drivers nga muagi diya sa may Hasaan, sir. Okay, akong gina-anyo or ipahibalo sa Katawhan, dili lang diri sa Hasaan nga munisipyo. Bisan asa nga mga lugar, sa mga nagpaminaw karon. Nga dili ginato kalintan, nga samtang kita mag-drive sa single nga motorsiklo, magsuot kita og helmet. Ug dili lang kana nga magsuot kita og helmet, ako po yapon nga mag-drive kita nga magpaampingon usab. Dili lang kita kay magbasta-basta lang nga magpadagan sa atong motor. Kay kita dili lang kita ang agi-aning dalan sa atong siren highway. Mas daghan kita nga nag-agi-aning dalan, so dapat magbinantayon kita, mag-amping kita sa atong kaugalingon. Dili ka magbasta-basta og padagan sa atong sakyanan. Kay kung madisgrasya kita, dili lang kita ang maangol or mahimong biktima. Mahimo pa kita maka-involve sa laing tao, makahangtag pa kita o kahatod sa laing tao. So, alang sa paglikay sa maong panghitabo, dili pa kani mahitabo, dapat magpapingon, mag-ilay sa pag-drive, magbantay, o magsulog yun, o protective gear. Ang pinaka-importante ang helmet, kaya aron maproteksyonan ginato ang atong mga ulo. Kaya wala man nato ginatahon, wala nagampo sa ato o wala nangasil sa ato mga disgrasya. Pero kung paralitan, maabot ka ng mga panahon na at least may protection ang atong ulo para dili sa mapuruhan, dili sa mahimong usa ka biktima na parehaning driver sa usa ka single motorsiklo na nakapsan ng tao sa iyang nilalamang kinaburi. So, kana lang hinaot nga makasabot po na or makuha ni or ma-internalize or ma-sabtan po dito sa uban. Nabinasa amo day ang dali ko sa dugang sa nabinasa among pagkanda og kuan sequence. So sa among pagkanda og sequence amo gining ginapatuman na pagsulod o helmet. So ako lang gihangyo sa uban og pasayloan ang tab kami nga makahatag gid og dugang kahaton sa inyo ha. Kay kung panalitan wala ka mo helmet dili kini mo subok nga moagi lang mo nga dili mo matikitan sa kita mo og citation ticket. Pero kana sa among pagbuhat niya na bahala og medyo na asol mo makaingon mo nga dili ka may makakasaylo bisag doon ra nga moagi nga mag-helmet sa yun. Apan ang amo lagi tumong og tinguha
nga maproteksyonan ang inyong kaugalingon. Kaya sana among pag-implement sa maong balao, dili ka na para sa amo akan, para sa kaayuhan sa atong mga motorista. O mao lang na, kaya salamat o mayong hapon o gabi na ba kaniming tanan.